Asa makagikan? Kabalo ba ka? Gabi akong hinulat nimo ba? Tinguli pa ba ng tao nga oras ha? Wa makaipakialam Berto sa imong kinabuhi Berto, naunsa na ka? Wa ko tulog nimo gabi sig hulat-hulat nimo naunsa ka gabi. Ha? Unya karon mo uli ka hubog pa jud ka? Pa, nagbuhat raming project. Oh, musuka na ka? Muna naghibog project nga. Wa pa magali ka mahuwas yan imong kahubog na unsa naman tao ka Berto. Nakonsumisyon ako nimo ba? Nakonsumisyon ako nimo. Kabalo ba ka nga? Sus! Ibalik ta kasi mong inahan. Ibalik ta kasi mong inahan. Kaya grabe na ako konsumisyon na nimo. Og di ka kaagwanta na ako. Ala, layas aning balay. Puslan man. Pa, pasaylo ako ko pa. Nakalimot manggukos oras. Kalimot sa oras? Ha? Kapila naman na nimo gibuhat Berto. Dili lang ka isa, kaduha katulo. Kadaghan na nimo gibuhat. Kunya karon nakalimot ka sa oras. Puslan man nga na imong buhaton permente. Nga imo na kung konsumisyonon permente mabilin ining balay. Hala, lakaw. Pangitag kapuyo ani mo. Karon di na ako magkonsumisyon nimo. Ayaw na. Pangitag kapuyo ani mo. Kaya nagkonsumisyon ako nimo. Sinsa jud kay kang hakang kay pobre ra mo gid mga amahan, wa jud pilayon mahatag nimo. Walay mahatag, ulit jud kayo kapag amahan. Sige ra, masabtan halay ko nimo pohon. May pagulay papa ani. Ay, ito mo rin ang kinabuhi ah. Hala, si Berto mani oh. Atuon ako bi. Berto, naunsa day ka? Ay, wala man kang ipalayas mong papa. Luya po ni mo Berto oy. Ikaw, anong naman ka diri? Nilayas ko sa balay ay di mo hatag si papa og kwarta. Berto, tama na. Tama na. Dili kang, wadyo ko kadawat nga ipalayas kong papa. Tama na, ayaw na sige hilak, makasakit ka anak. Salamat kay kang kay naa ka sa kuha para mag-comfort. Walay problema Berto, basta ikaw. Andam na ko buhaton ang tanan para sa imuha. May pakang kay maluoy pa ka sa kuha. Ayaw na pagkunahuna anak Berto. Andam ko mutabang sa imo, basta na kay problema. Sige kang kay mangita sa kong katulugan. Kaluoyin taw ni Berto. Sige lang Bert, makaya ra na nimo.